As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong iampo ang atong kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod nga unta ang panigingnan sa mga santos, labi na gyud sa mahal nga Birhen Maria, mauntay muhari sa kasing-kasing o kinabuhi sa mga katawhan, labi na sa itong mga leaders. Karon gihandom nato usab sa tibuok kalibutan ug dinhi sa atong Archdiocese daghan sang nagpista sa optional memorial sa mahal nga Birhen sa Carmen. Atong iampo nga ang mga katawhan magpatalinghog sa panigingnan sa mahal nga Birhen Maria. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta pinaagis mahal nga Birhen Maria sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa panahon nga si Akas, anak ni Hotam, ug apo ni Osias, mao'y naghari sa Huda, misulong sa Jerusalem si Rasin, hari sa Syria, ug si Peka, ang anak ni Romilia, nga hari sa Israel, apan wala nila kini mabuntog. Sa pagkabalita sa hari sa Huda nga ang kasundaluhan sa Syria nakasulod na sa yuta sa Israel. Nalisang siya og ang iyang katawhan ug nangurog sila ingon sa kakahuyan sa lasang nga gihuros sa hangin. Ug miingon ang Ginoo kang Isaías, lakaw sugata si Akas. Pauba na si Sirhasub nga imong anak. Si Akas atua sa tumoy sa kanal sa tubig sa ibabaw nga linaw duol sa dalan paingon sa uma nga ginganlag uma sa maglalaba. Ingna si Akas pagbantay ug ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rasin ug ni Hari Peka kay sila sama lamang sa aso sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglaraw mangilad bato kanimo ang Syria ug ang Israel. Nagingon sila, sulungon ta ang Huda ug lisangon ta kini.
ug buntogon ta kini aron maato ang og paharion ta didto ang anak ni Tabiel. Tungod niini nag-ingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo og dili kini mahitabo. Kay ang Syria sama ra kahuyang sa Damasco ug ang Damasco sama ra kahuyang ni Rasin. Kan umag 5 ka tuig gikan karon mabungkag ang Israel ug dili na mahimong nasod. Ang Israel sama ra kahuyang sa siyudad sa Samaria ug ang Samaria sama ra kahuyang kang hari Peka. Kun kulang kag pagtuo dili kagayud mulungtad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon, diha sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid, labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang syudad sa dakong hari. Ang Dios anaa sa iyang mga kuta, gibantog siya sa pagkadalang panan. Ang Diyos nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Kay ania nagatigom ang mga hari, nagakuyog sila sa pagpangabot. Nakakita usab sila ug nalipong dayon, nangalisang nangaparot. Ang Diyos nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaak kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pa himua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila
naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Og ikaw, Capernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambog kahinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining Ginoo kaduha ni siya mo hatag nato og major judgment. Ang una dinhis kalibutan niya, ang pinaka-final inighumana dinhis kalibutan. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang taga Sodoma o Gomora gihukma naman to, giyagani gisunog na to sila. Pasabot wa na gyud kauyon ang Ginoo nila. Pero si Jesus nagsulti siya nga sa adlaw sa paghukom mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma o sa taga Gomora o katong taga sa tong usa taga Sidon, Tiro og Sidon. Ngano man tungod kay ang atong sala dinhis kalibutan maoy atong atubangon. Kung magpakasa ta, doon na dayoy equivalent nga bunga ang sala nga tawgo nato usahay og silot sa atong kinabuhi. Kaya ang sala mubunga mangyod og kadautan. Mura man na agud ang sala og nagtawag ta ba sa punishment sa Ginoo. Sama anang mangurakot ka or mamabay ka or mamakak, ang imong giimbitar mao ang bunga ni anang maong mga sala. Nanglitan, korupsyon, mag-enrich ka sa imong kaugalingon, ang bunga ana hatred gikan sa mga taong naigo sa imong pangurakot. Moabot yung panahon mabulgar ka, tamayon ka, o ikiha ka. Ana, kanisang pagpamabay, imong giimbitar kay magtagbaw ka sa imong kaugalingon. Imo na sang giimbitar ang kalagot sa Ginoo nga mahibaw na, mabungkag imong pamilya, kasukan ka sa imong asawa, sa imong bana. Unya ang imong mga anak mukondinar nimo, hangtod gyud ang mga tao sad nga gitawag natog naigo sa imong gibuhat mo kondinar, ug mao na ang gitawag og silot dinhis kalibutan. Sige, lingiyay mong tupad niya pangutan-a siya na dili pa ka silutanan, wa pa kay silot, wa kay silot. Pero bisan pa man dinhis kalibutan nakasala ta, nya gisilutan na tagmaayos Ginoo. Di man tingin Ginoo mo silot na to. Gisilutan na ta sa binuhatan sa atong resulta sa atong sala. Inikamatay di ay nato, doon na pagilain na hukom dito, nga mao na gito ang final. Pasabot doon ay tao nga mamatay din his kalibutan, nga nagantos, tungod kay makasasa kay siya, nga malangit siya inig final judgment. Malangit ba? Kaya nimo ko si Jesus, mas maluoy pa unya ang Ginoo sa taga Sodoma kay kaninyo. Doon na say mamatay din is kalibutan nga tan-aw nato Dios non kay wa gyud masilote nga posibleng inighukom dito maimpierno. Sama aning nagmisa karon. Kani ba ing gamisa? Unsa may tan-aw ninyo ani buotan ni o buangon?
Di ba? Buutan kayo. Sigig misa, apil na ning nag-serve din si Kristan, katong nagliktor dire, na salmo. Kana mga buutan na ilagnaong. Pero mga matay ni ron, ini kamatay ani, wa man ta kasiguro og unsa sa ilang binuhatan, kamuwa sa mo kasiguro sa akong binuhatan nga nahibaw-an sa Ginoo. Muna dinhi sa atong tubag sa salmo, nag-ingon ta, ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Pasabot, ang nagmonitor di ay nato nga mao ang syudad sa Ginoo, ang Ginoo mismo. Iya tang gimonitor kung saan nimo pagsagang ug wa ka magmonitor. Mo na mahibaw gid siya kung unsay atong kahimtang. Kay kana manggong sala bisag gigunitan tas Ginoo, mutipas ta, murabag imbis ang Ginoo mo itong saligan nga magsagang nato, manalipod nato, mudangop kita siyawa, adto kita musunod niya. Nya kay ang Ginoo nagsagang man nato, nya niikyas man ka kay didto jud ka siyawa. Inig hukom sa Ginoo katong final judgment nga wala na tay time to repent ba. Wa na tay higayon sa pagpangayog pasaylo, mautoy mas kuyaw. So kung ikaw karon daghan kag ay kabalaka, dangop sa mahal nga birhen, pagrosaryo, dangop sa mga sakramento, pangumpisal, dangop sa ubang pang sakramento sama sa Eucharistia. Ang mga sakramentong wa nimo dawata na, samtang wap ka mamatay, nga wap mo abot ang ikaduhang hukom. Tingali magantos na juga karon, na inaingon ako, Pader, nasakit nako, cancer. Niya ang advice sa nag-healing na mo, pakumpisalon mi, hinaot unta maayo ning akong sakit. Niya ako deng tubagon, hinaot untang mamatay na gyud kaana. Ngano mangandoy magagkayuhan sa imong sakit, nga lawas nun ramana, kanang imong pagpangumpisal, human ka nakasa og dagko kayo, kana mo'y pinakanindot nga okasyon nga makaingon ka, praise the Lord, kay bisag masakiton ko tungod sa akong sala, limpyo nako kay gipasaylo ko sa Ginoo. Mao nay nindot kaayo nga atong barugan aron kadtong ikaduhang judgment. Siguro na gid to, di ta maniguro ani dinhing kinabuhia. Anyway, kaning atong sala mapapas ra man kay ang Ginoo lagi mo ginagmahal nato, nagsagang nato. Dili niya itugot nga maimpierno ta basta ka maulantang muhinolsol. Sige, last nga lingi sa imong tupad na di na ta maghinangol aning atong kwarta kaysa man na ipamalitan na lang ning mga slots, no? Kinahanglan gina kayo kay so sige kag tigom, sige pa jud kag kasuko anang nangutang nimo, sige pa jud kag pangaway anang imong silingan kay naglinapasay na mo anang mga utlanan tungod anang kwarta, sige pagitag gubat, sige sinawayay kay padung na sad ta magpreparar sa eleksyon. Pastilag mga matay ta anytime. Kuyawa sa judgment dito magbaon tag sala. Ato na lang ning hinulsulan aron magbaon tag kabuutan ngadto sa Ginoo. Manindog. Mga igsoon, mapailobon ang Dios kanatong tanan, sayod siya nga kita nanginahanglan sa iyang pasaylo. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuhuon magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang Dios maghatag kanato kadasig sa pagtahan sa atong kaugalingon, aron malingkawas diha ni Kristo ang tanan nga nabilanggo diha sa ilang kahakog, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila kansang mga kasing-kasing, haguka, ug nagmabugnaon, makadiskubre ug kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig kaingon, magampo kita sa Ginoo.
Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas, makaangkon ug malungtarong kaayuhan ug kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuhuong mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Maluluyon og mahigugmaong Dios, pamatia kining among mga pagampo, nagituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, og himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos og sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, doyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama Maria
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita.
O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong pasaylo. Nya mahitabo ra ni kon ato yung paningkamutan nga mulikay ta sa sala. Mubalik kita sa Ginoo. Nya nga atong targeton ug siguroon nga ang ikaduhang hukom sa Ginoo mahimog yung favorable. Usas paagi nga di ta hukmas Ginoo kani yung pagkamanggihatagon, so ako mong awhagon nga magsigi gitag palit og slots din hinato atong SBF dag tag 500 pesos na asad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ya ang atong MMHD para sa Kapilinya di Fatima tag 1,000 pesos rani. Nya gamay na lay nahibilin, wala sa kuroy update kay upan nato ma-update dito. Nya human kaning ato sang i-dedicate alang sa katumanan sa kaning mga projects dito sa shrine sa atong chapel sa replica sa chapel sa Fatima dito sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Nga nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos. Nga sa inyong pagpadalangan sa ato og mga kuan, inyong mga hinabang pagpamalit og slots labi na mo mga online parishioners aron sigurong dili mo ma-scam, subayag yun ang ato mga official nga mga information nga anhin ninyo makita nining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Ana tayo mga subscribers nga mga 196,000 ka subscribers. Mao ni unahon ninyo pagpangita. Anya humandayon ang atong i-flash dinhi nga mga information panahon sa kanta sa offertory. Makita niyo sa screen ang atong mga official contact persons, contact numbers ug account numbers. Nya ato sa ning osmon og flash karon inig himo sa kanta sa final song o recessional song. Para lang ni paglikay sa atong kaugalingon nga mapunta ang atong donation sa simbahan ngadto sa mga mapahimuslanon nga mga scammers. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.